Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya't ipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Beng, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayok na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming mabalin amin. Mabalin namin. Doming mabalin namin. Ela, din sa man makaid na tipusan ni Rosan. Aha, nagkalungan. Tisal pagapusan. Kunak tumat, nagkalungkan. Apay, di na ka pinakan di amam. Ngaw. Ay, awanan tayo kinalubak ang pangaldawak ko ma. Ay, maluwan kan saan. Sapay kumita kas na nakakaasi. Apay, mabisin ka. Di na ka pinakan di amam. Di nakla kagura ni Rosa nung saktan ka, pilayan ka kuman. Tore, duulan na kan di tasuli. Gaputan nagkalong ka, saan ka apakanon? Daitan na iwara ditan na tinapati ka nun. Panawan na ba't nga raw? Ay, okra! Umay ka, taalunusam di kinalong mo tinapa. Imanaway. Kaslad na nakam di pusa. Gaputa inong tak. Di nan kinayat di tinapa kinalong na. Wano, talaga di na kayat di tinapa. Kat nailawaan na la kinalong. Tati pagarupan na kat fried chicken. Dahil tirigat na. Si nanay ni Rosa pinaspasida iti fried chicken. Uno litson manok. Tunggal gumatang iti manok asidami. At dalata para iti pusa na. Makamuka pusa. Bayak na ita tinapaditan. Si danan to no kayat na. Iturog ko labi ito. Dito yak balay yung agdagos. Mabalin, insan Rosa. Ay, wana. Apay, di mo kaya ti jayan datatang. Ay, may mayat dito ayan niyo, tana imimas ti sidsidayo. Anya? Wen, sana balay. No adda ipaaramid ni Chong Gusteng, mapanak ijayan da. Awagan naklatta ka no? Iso Iso adito yak Kitap no may karop ti kanak, iti panagbakasyon ko. Uwaray trabaho kami na trabaho iti kusina. Agsin senyorita kalatan, insan Rosa. Anya? Wen, manang ko naklatan tapno nasingsingid ta. Ay, kawan Basta ibagam dagiti aramidek. Ibagam dagiti sana magustuhan ni Kayong. Iti kasta, saan kong aramiden? Ibagam dagiti paborito na asidaan, tayo sutlutwak nukan. Anya? Wen, manang. Itad mulatan kanyak ti pakitsenda, ta siya akong ti makitsenda. Di ka madanagan. Tagsubi amin ti subi, aging katsintimos. Anyan. Nalawan, nasayat nga rod no nalaing kang agluto. Makainanak lakit ni. Nagadalak mat basit iti panagluto. Angam, iso na laeng, tadyak na igraduar. Ay, sayang mat Sana balen. Mga asawak lang ay. Nalakla ka makasapul kay ti asawam no nakalpas ka kuma. Sana balen. Ito yung tamot tair ko ti kitaan ti armak.
Ha? Bari. Bari. Sika talaga. Maray awag kan kapuldot. Nay, apay nga da dito itipusan ni Rosa, ha, bakit? Ay, Jackman Nambaw. Nakaululi mag-asimrek itay. Sigud ano umalati dito balay kat. Lagid kanyak sana yawat ti makanawan nga iman na uno saka na. Huwag nga rod. Okra, apay nga da ka. Na. Kitaan na kalaang di mo't agngyaw. Ang mga nadamot sa gubanit na. Ay, amok pa yun. Ang mga nakasidamot iti si 8, kat natudok ti karabakob na. Iso diagnyaw ta masakitan. Si kamot. Pusa daytan, masiitan kit din. Ay sus, di mo pa lamam mo ni Okra. Pusa dayta di makasida iti si 8. Fried chicken, ti kay kat na sidan. Naartila unay, day tapusa ni Rosa. Uwin, nga makayayo mate. Aw, apayan Okra. Day tapay nagan na nga okra, ti pakakatawaak. Apay ngay akas tati impanagan ni Rosa. Gaputa di na kano kayat ti Okra. Impilit kano ni Rosa idikuting. Kat di na kano na tilmon, idino ta nagalis ti Okra. Ay, kasta. Takasanumot ngamin. Na ipaunat sa iti karabukob na jesang kapirgis nga Okra. Sanan ana tilmon, aging gaasiningkilan ni Rosa iti danom. Iso nga okra, ti impanagan nan. Huwag ka no. Aniyan. Ta naglasat ti biyag na iti Okra. Oy, Okra apay. Hanyat mapaspasamaking ka. Ni Rosa to'y umawawag. Hello, Rosa. Hello, Nanang. Ada dita ni Okra? Ay, wan, ada dito'y. Apay, agan ano to'y pusam, kasasaumi, di mo't sumungbat, di mo't agngawag. Anya? Umay mo alaan ay. Ang mga nagsakit mo't dito, iso akas to'y. O sige, umayak nga ro Nanang. Bye. Bye. Day jayan, sapsapulin na kan ti amom, Okra, umay na kan alaan. Na, makawat iti sa ubakit. Nagnyaw idimbagam nga umay alaan ni Rosa. Wan, makaawat sa atalaga day taapusa ni Rosa. Sika talaga Okra. Pinagdandanag na. Kunaklano na pan ka nagsapol iti asawa umon. May sapay dayta pagtangtang ka ng ti ulo na. Pakapun mo nga minain. Awan nga rod panawin ko. Sa maysa, naka-out of town di gayem ko a veterinaryan. Kit ni Duming, di nakabaalan ti agkapun iti pusa aya. Kit no veterinarin sa mati kurso na. Di lang nanalpas. Wan, jak italakin ni Dumeng. Amang ano pagraranggasan na kat ipatay to laki dito pusa. Anya? Saan apagaayat ni Dumeng ti pusa? Iso ana atap mo't jay kutingkan kwa na. Kasta. Ngun tatang. Iso ayuray kulangan ni jigayem ko. Mas talkak ngam ni Dumeng no maipapan dito'y pusa, tatang. Nadungo ni Rosa iti dingwan. Nagbita di makal yung nagbasit idi ako teng. Kung naglano matay day jay idi. Nakalasat takas taunay ti panang balbalkot ni Rosa. Iso aday jay, adda pa'y badunan. Huwag nga rod. Inya na ya. No nagampun la kuman iti ubing imbis sa Ay, pusa. Huston. Di mon ituloy day tangay bagbagam. Makagura ni Rosa no ibagam ti kasta. Iso abay am. Ay, mala. Makamo nga rod. Ay, ure agan pusan tulat na jay. So, adi nalaki ditultuladan, dagi di daduma dita. Nga ibagada nga,
anak dati tarakan da nga aso wenno pusa. Anya? Katwin. Ada nakita ka balasa nga adu ti tarakan da nga aso. Dagitay pa'y lampong. Mabadbadwan dagijay. At dadalat ta iti unag ti balay. Kakay dada dagijay. Kat among tiawag da kadakwada. Anak ko, kunana. Ay kasano jay paborito na akas laubing. No di mo makitkita ti kasasaw na ay saus. Pagarupam nga dan anak na. Gaya, asaw jay bagbagana. Ha? Alakit anya nga rod no isumuti pakaragsakan na. Ewan mo't di ah. Masaok lang mo't. Agasam. Nanggag ko pa itinaminsan ako na. Agdidi kang balong. Kunanakit din. Ah? Pag iso alumaba sa kiyibatog ti balkon da ide. Iti tinangad ko. Sumudgayam di saksakluten na pang isubsubuan iya mamadur. Anya? Oh, hey, salbag niyayat ako nak. Ay kaslapudpud noon nga da anak da yabalasang. No di tumangad ti asino man alumabas, kabayatan akasasao na di usa na. Aso na kunak ko ba? Tatao. Dom, ninana umang day ta. Ilo ka malangan kat ne, agmimiksak iti ka ng to'y pusak. Anyan. Di na pa'y masangon ta gilo ka titirinaw. At amo na nga dararamidag. Dom, kita man dyan tuk-tuk-tuk. Uy! Nay, anak no ni Rosa, ti madanon ka. Ay, uy, anday di kusina. Agtaros ka malay jayan nan. Pakpakanan na di pusa na. Ay, wala. Mabainak na kumasumruklat no di mo ibaga. Kapit-pitak ngamin dagiti dapan ko ta sa anak ang nagchinilas. Sos, kapit-pita ka. Di kalamlang pasok aswilaw. Kanyan na itaabakay. Nenay, naglaingan. Imbagam amanganayan ka. Ay, mga ngagpaisaw. Makaawat iti sao, nana. Ay, ate na pangartoy po. To text ko Ha? Puto ti eksyo. Wan. Ma'am, ex kumitkat ni ungto di taabagatan. Ha? Nagtaur idi dayay. Ngum idi inasawa na di ampang anang isukatan na kanyak. Ay, awanan. Narban di sigod at taur na. Aya. Apay jay putot na kunayaw. Kurang iti 11 di utag na. Ada samantong na kunak manlangan. Ay, iso aya. Ay, hangam, uray payada sa mantong na, nana. Tao day jay. San tayo mabaling nga idilig iti pusa? Basta. Mas manakam pa'y nga taday tapusam. At damat nakam nagitakat. Siguro. Aday ta. Ibusam day ta kargak di ta panganam, wan. Di kagibat-bati, takarayaman man ang tipas. Ay, sumungbat. Masirib tay pusam, Rosa. At damag kat nakam dagiti pusa. Makaawat da iti sao. Makagura matlaan ka dagiti saan amangayat kadakwada. Wunsa? Ay, saan asata na subok kon? Amuda dagiti saan amangayat kadakwada. Kat gapu iti dayta, saan damat nga asitkan? Ay, wan. Naatap kin ni Duming daytoy. Adda anak niyo mga balasang puldot. Ang mga nukayat mo nga isutinta armunan.
Napintas, angkal? Napintas, Awan man nga ron, angkal. Sos, makas-asawa kon kahit. naa. Itakot ti may sa agagarak dito ayan yaw. Halawin, no makaaram ka ditoy, oray biyang kunton ti sagana. Uy, ayos. Win, sana ka mangrabrabak. Basta no ada maaram maun, kayat nan ngay kasar mau, ikasar maun, siyak di makamaw. Ayos, angkal. Inak tun arman dia anak ni Nanong Mang. Ay, mabalin ka di akaduan tak, angkal. Nikit una. Ibagam laeng no kaano ang pantaharan nain. Ha, intun rabiin, angkal. Agdigosak man, kan agbangbang luak. Tapno maay ayo adagos kanya, kat agpaasawan. Asawa kadagos, angkal. O, di wow. Ne, da kayo mo, chairman. Kaanakan niyo day takadwayaw. Ay, wano mang. Intulod ko man la diti balayo, tasir patin na ne. Ay, wan. Nakita nak ngamin idinapanak ijay balay da Rosa. Ay na, nagtaaran ti kaanakan niyo, chairman. Ay, siyempre imala ka niya. Umay ka. Dumanon ka, Mr. Guapo. Ay, na, maragsa ka na. Ay, nagalasin. Paggarupin ng samot ng iso ti maaram. Agtugaw ka. Ay, angkal. Ay, agtugaw ka na kaanakan. Ne umang, makamukan di ka nakaka. Kita ang ti pagsayatan na nakwa. Ay, wen, di mo pa kadanagan. Makaaram madagos na ito. Ay, saan mo takapoy? Agar aram di kasinsin mo, Rosa. Aya, o di good. Barbarang makaasawan. Baring no kayat da Nadamot lang nga na. Kan nagagatmat. Madlaw kadagiti dapan kan ramramay na. Amo man alasinan, tinagagay. Ayun Basta no nagdadakkel ti buko-buko dagitay ramay ti tao. Lalaki manuan no babae, nagagat dayta. Sana kasi tiramay ka. Medyo dadakkel. Ay, awan dagiti ramay mo, Adom. Imbagadan, tagpaiso. Pagpaiso nga. Aqua, ramramay ti senyorito, dagita. Agpaiso, kasla ramramay ti senyorita, nagagitak mag sa anak sa daot. Apay, sa dutak ay iti panagkunam. Ay, no siyak. Diyak ibaga asadot ka. Ngam no sa bali ataw, tamuda nga rod aman naturog ka, ipagada asadot ka. Tajay lama maturog ter aramidam. Saan kit den? Ang saan ka asadot? Wen nga rod, saan ka asadot? Ngam sikalat mangibagbagay ti daytadom. Sadot kay ti panagkita ti sabali, taman naturog ka. Iso abaliwam man day tang ugalim. Ikatemon day ta kinaman naturog mo, Dumeng. Madit ipanagdengag ko iti imbagbaga ni Rosa sa lutak. Tiki naman naturog ko tiga puna. Sabagay, saan matakas siya iti panagkita ni Rosa kanya? Di pusa pinanaganan ni Rosa iti okra. Ang mga nagkalungmanan. Paiman, agruam daytan. Nyangay, kunakon ko ito plano naman ang tagkalaw. Ay, kinaramutan ako tayo. Agpas nga rin nagtilapayag na. Ay, okra,
papakpakan ka lang dito balay. Labanan nakit din. Nay, kumanawan. Andang sakit nakam na. Apa ngay, alumaban mo tayo. Namin adon a pinaltek ko tilapayag na. Ngam nagalisto mo ito namang lisi. Kat ginidanan na ka kinaramutan. Ha? Agdaran ti pungwak. Napuruan nakmot gaya makinaramutan. Agdaran. Ano? Napulso ak samat tayo. Dom? Ha? Inananom ti pusak, Apa sinapat nakakaslag pulong? Rosa, yung bagdadakan. Ay, okra, papanamon! Salbag na itara po sa Rosa. Patayin lang mo tayo. Ala, agdardara day tapungapungwam. Apay, naglaslas ka, Anya? Sinugat mo ta pulsom, Dom? Anya ka mo tayo. Jay pusa, kinaramutan na. Si kantuma ngamin, sinaktaman nga tan, Kasta na tibagam. Uray, ta na indeksyonan iti anti-rabies ti pusak. Amumton maminsanan. Di mo basta saksaktan. Tadamot nakam dagita tarakan. Kasta na ang tibagam, Rosa. Nautpot. Salbag na niya po sa... Natagtagainap kumutan di inampon ni Rosa apusa. Domi, mabali namin. Ay, hanyaman tayo. Jaklat na maiwak sa iti panunot ko di pusa ni Rosa. Paan-anawala ka na yan. Iso, ti pang-ibusan na iti oras na. Man-manaw na mapan iti punirarya. Nakuturan na kuting na dyan, nginala ni Rosa iti dalan. Kuting gus-gusing, kung kuna na iti ubing alumabas iti. Kaya dahil dyan mo talaposa ti pampanunotak. Irida po kumanakit di. Ayan. Iwag sige ti panunot ko di posa ni Rosa. Pero wisyo dahil dyan ti biyag ko. Pagkabas-basulak paigit din. Isa masurulak. Ay, maturok malagan. Anya di mang mangag ko. Kuting samay. Di terwarte ayan na. Kitaan man. Ala, kuting nagpaiso. Ay. Apay akas ta tilangam kuting. Ayan tinam. Ay, nagdungrit ka. Nagkutong ka. Mabisin ka di? Umay ka, tapakanin ka. Ay na, naglamiisan tibagim si Kakuting. Malamlamin ka? Mabit lang kumita kiti pagbalkot ko kan ka. Kuting samot na itanabalkot iti tuwalya di tasulay. Wandom, kaasi mo tamalamin.
Isa binalkot ko, kalpasan na napakan ko. Isa amayatan ti kulob na dita. Anya, nagapon na. Naisina nga tayo ti inana kat na awan. Nakitak di tayan tiri daw ti kusina. Inampun maun. Unay day ta inampunan. Kaslakastan na. Alawan. Nakakasila unay. Iso ataripatwag. Padakkalak day ta kuteng. Takasukat day di pusa ka nagpukaw. Iso Apay nga gisem kay ti bangbanger. Ay ko, amang ano adan to mang sutil ken kay ti dayta. Apay kumasutilindak nga eh. Awan anak ta. Ket amang ano adan to mangibaga ano say-saya at kuma no maladaga ti inampun mo imbes ako te. He, di ka man dom. Si kama ti mang sutsutil kanyak. Ay nagusteng nakadkadlaw asaan na makapagkinawatan da Rusa ken dumeng. Gapo ije tinarakan ni Rusa akuteng. Nangalalaan ngamin ni Rosa iya aya. Simmang pa'y kano itiri daw ti kusina da. Nakuturan ken kastaunay kano ti kutong na. Pinakan na. Isong ay ta, nakaungaran. Mayat di maris na tapul kadats. Swerte ka no ti pulkadat sa maris ti pusa. Amomet asawan ti kasta. Nang nangeg ko. Ket agpayson siya. Pag ko naamat. Kita man ni bakit dalay na nakadado ti pamahiin wenno inaanggad a pamati na. Kaslasan na mawawanan iti kwarta. Wen aya. Bakit abalasang dayjay? Ngem, adda ampun na. Ket adda ija abroad yampun na. Ngem bali tinalikodan na kanumot ni bakit dalain. Tadi naman la kano patuludan mo iti birok na ijay. Ket day nga road. Awan mang suportar kan kwa na. Ngem makita mo't lata asaan nga agrigrigat. Agpinpensyon mo't ta retirado a maestra. Ngem uray pay. Ano ti pamati day jay a makita ket san mo't adakas bakit? Alawan. Tuladen tamot tabareng umasinso tabasit. Saan mo't kit di adakas na agpaiso ti agtutulad? Ay, saan mo't tanas ka na tumulad ta? Basta mamati tamot itinaduma. Istorbo talaga na ita pusa. Manipod kuteng ngaging gayta tadakil mo't basita. Umasidig langit nga ron ay. Salba nga pusa na ito yan. Apay, nalipatan na kamara na pinakandya amaw. Mabisin nga ta. Habang ano dinak mo lasar dengan areng-rengan, magsak pa ka na. Mabit lang. Sapay special ti kan-kanan na tiya pusa. Tanangin pa iti per kilo na ngam ti bagas sa kanan ti tao. Mamay ka, taikan kay ti kanan. Basta di naktunrang-rangan ha. Mangan kan ha? Ay, kaasi ka mat. Kasta, di kang yaw-angyaw kat maestro po ni Tuming. Mga naman ang tapusam, kat napinakan ko itayan. Di na kinantinted mo. Loko ka talaga, Dom. Apay, di na kaya, dinted ko atoyaw. Si kaman matagalunos iti tuyo anak kaap-apgad. At damot to'y saan tanay bus nga adobo a karnit manok ka. Iso ko ma, tinted mo. Anyan. Sidakto ko man na aldaw na ita. Oo. Kasta unay ti panagmulagat mo. Amang ano yimot mo pa'y daytoy. Taplano masidaan ton aldaw. Saan mo na? Dakto pa'y among ang dagayam ti datang adobo.
Salbag ka po sa nakabasolak man eh. Dandan ni minalamot ng nagtudo. Makapasulit ti rumor no kastuyan. Ay, dayta ka ditiga po na. Masadsadot ka nga umay agduty no daduma kagawad lalpuot. Anay, saan mo't sika talaga. Kanayon naklabarbarain. San mait? Sa bagay, pudno ti kinunam. Makapasulit ti rumor no agtudtudaw nang runa no awan mausar. May sapa data. Di mo't lag-purchasean iti surero iti supply tayo. Nagsadot mo ta maysa. Honorarium lat amo na nga udungay. Ken reimbursement ko na ma. Kumo paggudwaan dan sa akin chairman di may subsubli agastos no adda bayanihan. Anya? Nagkunay ti dayta. Shock. Ay, sa bagay. At dan sa mo listaan dagiti agkakaot iti bulsada no adda bayanihan. May subli dagi jay. Jak pa'y nakita mo nagkaot ka iti bulsam. Ta di mon sa ugali iti agibulbul sa iti pitakam no umay ka dito'y barangay hall. Kano makipagbayanihan ka. Anya? Kwarta mo nga ni chairman ti magasgastos. Pasaray agkaumat ni ti Serrero. Iso dagi jay ati may resibo may subsuble no ma-reimburse kadagiti resibo. Ulag. Ha? Ulag. Sumrakan dito barangay hall. Ay! Ala! Nagatidog! Patayam! Awan pang patay ko. Sikat na. Patayam mo na! Diretso na ti sirok ti steel cabinet. Ala! Awanan! Ala! Saan mo na basta makita dito? Jesus, kasanon no saan na pumanaw. Kat agkuluni ko nandita. Ay! Ginasa to na! Tukawan na kan tulakit din. Tukawan na kadatayon asana na pumanaw. Anya? Kawan! Awan mabalin tayo. No saan tayo ang maparwar kat agbalay ditan. Sana bale. Oray kat saan mo't anauyong dayjay nga ulag. Ulag balay sa dayjay. Ay sos, oray pa anyat kita na nga ulag. Ulag tulat ta kagawad. Tumukaw Ay, anya kan sa. Takrut kagayam. Ay, saan ka takrut? Ay, takrut ka. Dakdakkel ka nga agdayaw. Ngam day ulag. Ngam kabutang mo kiidain. Siyempre ulag day jayan. Ala, santan ang maura ermar. Iswa durub-dur maun di ta simrikan na itay. Ay, Diyos, sana. Tukawan naktupay. Sikan di mang durudur no kayat na. Agyaman nakta nagsardengan ti bumayakabak atudo. Kunaklano aging katrapiin. Anyat kum aya iti apay ti tawa bakit. Ay kapigsat tudo itay adda kaditan. Binoy-buyak nga rod ti bayakabak. Akasam, taurela umasok ti daga pagdiswan ti tudaw. Masapan sa ti matutudo ita. Kalgaw pa'y laeng kum nga minalamot itudunan. Ay, dandan sumipkat. Irikap mo na itatawa. Lakay. Ada gargaraw iti ampir ti kabitay. Ha? Anya dagajay? Saan lamay may sa? Ulag! Ay, nagbayakabak ngamin. Isuan na dugsak dagita iti abot da. Nalayos da nga taa. In ka pa tayon lakay. Ay, sumip nga din. Narika ta makita idan. Tukawandak to ba'y lagid di. Kat, bay amlat ta dagita nga ulagay. Wen, gagangay nga gruarda gita no panagtutudon. Numalayos ti abot da. Sanda mo ta mangan ano dagita kit no san tayo asaktan di da. Unay ka na hakit din. Aya.
surot mo rin kanyak na itapusan ni Rosa. Oy, naguram ka na surot-surot Apa si murot ka man kanyak. Awan may pakan kukin ka dito. Di kagawad lalpo ti Joti ta. Ngam tsakla naman na makasapa nga umay. Naglukon ti nag-Joti ini kalman. Apa nga kaiwara na kita. Anyat na pasamak dito opisina. Ang kaiwaramot na iti folder asigod ang nakasalansan iti steel cabinet. May mga bigat yung kagawad. Ay, kastama natin. Nagsapa ka? Mga alak ko maiti barangay clearance. Agad layak nga min iti trabaho. Ay, kastaya. Ay, mabit lang. Isimpak pa na kita. Kasangsangpet ko ngayon. Sa awan pa dyan, sekretarya. Agtugawak ka di pa lang kagawad? Oo na. Narigat mat, nung nakatakder ka, aging gat sumangpot da sekretarya kan chairman. Mabalin na tamat. Kababayin mo ta. Amangan no agmasal lagi ta si mabunganay agurong mau. Ala ni kagawad. Kitkitaan na gayan na gurong ko. Hindi maiwasan. Ay, joke. Okay lang, mer, kagawad. Kay kaya't ko nga minti, agpek-pek short no kastoy abigbigat ta. Agwat-wat-watak. Kagap-gapuk ang nag-jogging. Isumat lagaya. Uy! Nagkit mo tapo sa yun. Nagsingpatan, ta nakatugaw lata di tarabaw ti steel cabinet adi agariwawa. Uy! Ming, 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 ming! Okra, tinagan na. Ay! Okra! Unique anagan ti pusa. Uy! Okra! Okra! Ala, nag-cute! Ay, mabit lang Hello, Rosa. Apay? Simurot ka di manan kan ni Okra? Uy, bugbugawag. Pag-awidag ngam di mat agkutay ni tinagpustwan na atok-tok ti steel cabinet. May amlat ta di tadagasag. Ipan ko ni veterinary clinic. Masay-sayat pa Amangan no agarami di ti milagraw nga agatibuor di ti opisina. Ay, ada yung aramida na day tadom. Nanakam ni Okra. Talaga nadagsan ti daram di tapusa kanya. Kuha nga may... Alawan! Sana bali tadagasag ditan. Inakpakapunan. Bye! Bye. Ay, Makaguran samat ni Manang Rosa, kagawad. ay saan mo itading? Dagasan na lang tapusa na. Lalaki gayam. Wow, no tao kumagat pogi. Nasingpot na itapusa. Ni, mabayag sapay mo't sang asumangpot da chairman, kagawad. Agawid ak pailang tayo nakagrubwatan. Dagasip tulangan ti barangay clearance ko papaaramid ko. Si Kalata, ibatim nga orpisido lang, tapno maaramid at dagusin, nondan tayo sekretarya. Wan kagawad, dagasektor. Ay, Okra, apa di ka pa yung pumanaw dita? Nay, timpak ka matay. Apay, anyat sirsiripam dita. Awan utot mo no marabutit dita. Bayan ka man lang ditan si kaapusa. Makapay-stress ka. Ay, ada pa kayam alaki ti steel cabinet. Ada dito itay notebook ko pag isursurata kita plat ka. Ado ti plat ko dito. Mang pili apik isurata kita. Kunamit lan istatwa apo sa ditan na di mat agkut-kutay. Jak mana mo iti dahi tapusa tatang. Ay, ang mga nuadamat senyora, bambantayan na dita. Amok pa yan. Kit no mapakpaksyat mo ti senyora dito ita samsamalan tayo. Wun aya, mala, bay amlat ta dita, ta gwardya. Dagasan ni Rosa tamapan na kano pakapon. Ay, kat nasaya at numakapon, tapno saan nga agkarapanaw, iji balayo.
Sangitan lakid din ni Rosa dayta no mapukaw. Sigurado Pero may ti panang dungo na. Adao lang. Ni. Jesus. Nakatakdi rin. Nakasagana at tumukaw ditan. Di kakut-kuti doming. Ang mga nutukawan na kon. Ginamatan ni Okra. Nagyaw anak. Iwalwal lagas lang ti ulag. Nagleng ka Okra. Nene. Sibiga pa Ako yasin nga madayo. Patay ma Okra. Sinalit bayan nan. Kutna timbang ti ulag. Tukawan na ti pusa. Pagay ayaman nan. Di na patay na dagos. Ada ako. Ada ulag. Wan Rosa. Tukawan na kumaytayan. Nasiglat ni Okra anang sipaw. Okra? Nekat. Si bibiyag pa ilangang madeta ulag. Sagit-sagidan na latan. Wen. Kamutin na no agkuti. Wanya ngay dom. No di na kasinurot ni Okra mga natukawan na kanday tanga ulag. Wan nga ron. Ita, anya ngay? Anya ngay? Anyat makunam, domeng. Wan ngagpaiso. Anya nga ti makunam di tapusa ni Rosa. Di wow. Utang ko, tibiyag ko kinuha na. Utang ko. Ada ka dita, Okra. Pembantayan lak. Doming, mabali namin. Maditi bagbagay. Nagsakit mo ti ulok. Kitaan nyo ang mga No COVID. Ay sana kag-COVID. Nasakit lang mo ti ulok. Ang mga banog yun lang na ita. Agawid kayo, tap no makainan na kayo. Wano ipanda kayo i hospital. Ay, saan? Bagadan to pa'y lakid nga COVID na tao. Anya nga ron, ada aga siya. At tumarak latan iti para sakit ti ulo. Nasaysayat mo't lang, nagpakita kayo iti doktor. Wan matgagpaiso, chairman. Narigat no, yalang-alang nyo dayta. Uray tada ka mo't kagawad maring. Ang bati ka dito barangay hall, ta kuyugak ni chairman ni hospital. Pakamuak magdananang kan Rosa. Isanin, sanda na perwisyon nida. Ado ti pakakumikuman da jipunerya. Tadan sa nakamasayag itaigay. Iso Sige. Kuyugan naklangan tagpacheck apa kini Dr. Padto. Ne, asino o doktor dayta Dr. Padto, chairman? Private doktor. Ejay klinik nanti papananta doming. Diyak kaya ti ospital. Napintas ti resulta ti lab test mo, chairman. Baban ti rapid test, negative kamot iti COVID. Ang amtap na masigurado, maswab test ka pa'y. Ay, ng doktor, oray no saan ang data swab test. Ala, option mo na ita. Mabalin mo tagpa-confine dito yan. Ngam no... agawid ka doktor. Agagasak lay balay min. Ala, option mo na ita. Resitaan ka iti agas. Tumaram iti osto nga oras nga ibagak. Ket agsublikan to dito ay kalpasan ti talungal daw. Ngawan, doktor. Doming, bantayan mi chairman iti panagtumar na kadag iti agas na wen. Masapul na iti umiso nga oras. Wan, doktor. Dagiti ti resetak nga agas. Gatangan nyo amin. Good for 7 days na ito eh. Basta puwera COVID, doktor. Sapay kumaapo, chairman. Iso nga ag-return check-up kanto after 3 days, ha?
Hello, Dom. Apay? Ni Tatang, impacheck up ko ni Dr. Padto. Paawil kami. Ala, apay? Agan ano da? Agsaksakit nga ron ti ulo na di barangay Holitay Bigat. Kasta aya? Kat amo ni nanang? Saan pa eh? Iso ko matiawagat ng amangan no makiktaw. Iso si kanti mangibaga. Sige. Amangan no COVID mo't daytan. Saan? Di kayo matanagan. Ang may-mayat mo't lang ko man agpaswap ni Tatang. Di naman kayat. Negative mo't kadi ti rapid test na. Sige, tarumar kami na ti clinic. Agawin kami. Sige, mapanak ijayin balay na. Urayin kayon ijay, Dom. Kumusta ti marikrik nayo, Tatang? Mayatin. Saan na nasakit ta karabukob mau? Saanin? Awan uyak yaw. Awan. Saan na nasakit ta bagbagay? Saan? Anya lang nga rutin na sakit. Awanin. Nakasta mayatan, Tatang. Mayatin. Agure kayo man. Pagsisinoblatan dakmat lakid niya pagsaludsudan eh. Mabanog ako na sumana. Tatang. Kuna ni Dr. Padto nga aginanaak. Alawun. Asibayan kan nga ipan edi kwarto. Ginanam nga ruden. Kumusta ni Chairman kagawad? Inyawin ko mo't lang. Nagpa-check up lang di clinic ni Dr. Padto. Ijay tinapanan niyo. Ang mga pinugpugtuan naman lang yung tinang check up kini Chairman. Saan ba't nga ta? Tinarigat no kumaro day jay kat agtinag ako COVID. Saan ba't nga ta, kagawad? Kompleto din na reseta nga agas na. Ginatang ko amin. Barang maagasan na eh. Makaikawan awan ni Chairman. Makapadanag paikit din. Ay, sapay kumata saan ako COVID. Saan? Negative, di rapid test na. Isa kampantiak mo, tanang nyawid kan ko na. Nasaya at ano negative? Day tangatan no positive. Ay, yan na yun niya po Diyos, kagawad maring. Anay manen. Matayak sa amuten. Puera COVID po. Anyat na sakit ayala kay. Ditoy. Ay, ditoy. Ditoy pa eh. Anya ngay daytan. Ibandakan ay di hospital. Ay, saan? Ibagadan to pa'y lakit niya COVID ditoy. Matayak lang na. Lakay, kasta kalatan. Agkabaw kan samot. Anya agkabaw sa sawong. Anay ko. Anay manin. Anay pa. Lakay, ayun. Ay, sana agkabaw. Alam, maturog ka nga roon. Nga oray sana pa yan nangan. Ay, mangan ka nga roon. Una, nagulpit ka ba din? Tadi may pakano na siya pa'y maturog. Anay ko. Ay, basta sana nga COVID. Adayo na ita COVID. Iti marikriknak. Ay, susapo ay agkabaw samot at halagan ni Gusteng. Ayan di kanak. Ay, aguray. Adagayam dito yan tay kanam. Arus kaldo. Ay, muti nga rin ta mga nakun. Ay, uwan. Ay, agyaman nak. Kaya't namutlaangan to'y arus kaldo. Domeng, agsaksakit pa lang ni Tatang. Di pinaimbagan ko naman Aywan, agsakit pa lang. Nagsulpang ka no mga main. Kay,
Anya itan? Dayjay, saan ka nung agsusurot ibagbaga na kayat na? Gagangay na dahi na. Manot taon na ya. Tapay, agkabawan ti ko nam. Anya ti amok no kastang agpaisan. Saan ka nung kami na maawatan ni nanang no anya talagang ti kayat na? Saan ka nung pa nga agsusurot ibagbaganan? Imbaga ni nanang kan ka ti kasta. Kasta ti kunana, di magasa kiti malun. Mapanak ki balay da. Ora, tanukas niya ilat ni tatang, kasayaatan no maisubli iji ospital. Iso ti ibagak, kasayaatan no agyan iji ospital, tapno maasikaso adagos ti doktor no kumaro. Ora, maagasa na dagos no kas niya. Iso akas tati ibagam ka ni tatang Rosa. Inton matayak. Di kan tuag badbado iti nangisituan. Ha? Anya ka din day nga ibagbagam lakay. Saan ka pa'y amatay? Anya ti amok. No saan ako na mabigatan. Anya ka lakit din aya. Adayo mapasamak ti kastakin ka. Ang mga numununa akpay kiti amatay ngamsi ka Ay saan? Siyak ti umununa. Siyak high blood akanayon. Idinto ta si kakat saan kamot high blood. Di kamot la agsaksakit nga ulom ti agagalam. Mabayag pa iti ipapatay mo guste. Basta, hinton matayak. Di kan tuag badbado iti nangisit. Nangig ma? Ay, alawon. Ngam, saan ka pa'y nga rod amatay? Taatid dog ti biyag mo. Pagkunamot. Ipasimudaag na kita nagdadakkel alapayag mo asarang. Atid dog ka no katibiyag ti dadakkel ti lapayag na gustahin. Ala, maturog tan. Iridip mo mutitan. Tapno, makaturog ka mutain. Ay. Amo, kamapuypuyatan ka. Sanag ngamin ngagpakaturog. Iso nga ron maturog ka ngamin na tapno makaturog ak mutain. Mala, agidan ta nga rodin na maturog. Un. Ay, agyaman nak. Makainanaak mutlaangan no maturogan ni Gusteng. Ipantayon di ospital ni tatang nanang. Isubli tayo ijay tap no maasikaso ti doktor. Agpilit tuman nga agaawi din. Saan mat nga tan? Ala kasarita mo ron. Si kanti mangibaga Rosa. Amok ka ta si katidenggan na. Sige, mapanak iti ayan na. Ay, agyaman nak. Noan nyakit di mo ti sakit ni Gusting Kasla mo ti gagagaran ano daddo mo ti gasok-asok. Si marunok mo tlakan ni Rosa na. Ay. Kumusta ni tatang? Ay, adda ije kwartaw. Imbaga ni Rosa ngay aywen na tayo subli tayo ije ospital. Una, may mayat mo't lang nagtalina at ije ospital. Sige, takasaritak mo't na. Uwan, dua kayo man ang mga ayaw dumay. Barang patyan na kayo kat mayatan ang may ospital manay. O niya, bagkatan kayo tatang. Andan di tabatog tayo pakailuganan niyo ama pa ng ospital. Alang arudan, ubaan na agduming. Una, no agpaubat, ikayat siyang. Uwan man, kaya't ko launay agpaubak ang kabaraw. Alita, nagtugawa ko ni Tiiking ti Katreyaw. Agpauba kayo nga rodan, tayulog kayo dito balayaw. Ipanda kayo di ospital. Ala, intayon. Por Diyos, nagdagsan kayo batan. Ay bagam ano di nakabaalan ta. Ibaltog na ko na siya. Ako, kabalan kayo, tatang, kabalan kayo. Basta kumpot kayo. Aginayat ka lang ang duming. Ang mga numapatublak ka. Kaasi ni tatang ko na may batam. Ay, po, nagdagsanan na ito lakay. Nagmayat kayang tagpauba.
Ayan ko, natayak ka din. Anghel mo ta, di makikita. Saanak nga anghel, tata. Naka-uniforme aklaang iti puraw. Oh, nagsamita na denggain. Anghel ka. Ada ako iti langit san aya. Saan, tata? Ada kayo dito'y ospital. Nakaro ti guri-guriyo. Iso kasda anghelak mo ten, hindi pa nagkita yun. Anghel ka. Gaputa anghel ka. Amuklata na sana ka mapanidya impyerno. Langit di papanakon. Gaputa anghel di makikita. Madamdamalaeng. Agkalman ton ti marikrik nayo. Mabaling ka de. Itulod na kiyayan ni San Pedro. Ha? Alan anghel. Itulod na kiyayan ni San Pedro. Katungtungik man labiin ni kumpari San Pedro. Awan ni San Pedro dito ospital, tata. Alalala, yinanayo kit din. Agkalman ton ti marikrik nayo, intun agnadnad ti agas yun. Saan ka din ang maagasan ti asawak, doktor? Maagasan, nana. Basta surutan nyo dagiti maibagang aramida niyo. Kaya nagtungpalmat iti maibalakad kan kwa na. Naimbaga, tasakmat lati doktor na. Amo konti istorya na. Doktor. Agsubli-subli ti sakit na tadi namot ngamin aramidan dagiti maibalakad kan kwa na. Uray di yu ibaga, saan na nasurot ti daddo maabilin ko. Ha? Ay, uwan nga rod, doktor. Tila sa asawon ng tumot nga minan. Tila ibagbaganan. Agam-am mga unukas jay, nana. Ay, makapadanag pa yun, doktor. Nguwen, no kumaro ti gurigor na. Kas di ati mapasamak. Ay, kastagayam. Uwen, iso abantayan nyo. Kitaan nyo ti oras ti panagtumar na. Adagayam ti nurse nga iso ti umay mang patumar di ti ward na. Nakan, hanos pa ikit di nurse na Bula-bulat singon na pay. Oray, ta saan matasuplada dagiti nurse dito, inana. Naanos dalat tamat. Ta isuda pa yan ti agbali na para bantay kadagiti daduma a pasyente nga awan bang bantay kadakwada. Nagsaya atin no kasta, doktor. Uwen, mabalin na kayo apakibang bantay. Nangroon na kadagiti awan kabagyanda, ama itartare dito ama i-confine. Dagiti nurse ti mangkit-kita kadakwada. Di, mabalin kumot nga rod ti agabsent nga agbantay dito ospital, doktor. Ibagaklaan iti naka-duty a nurse. Uwen, nana. Basta gatangan nyo amin dagiti agas at umaren na. Makaamunton dagiti nurse. Ay, uwan nga rod doktor. Amang ano sana makaumay ngamin di anak kong agbantay. Agawid akpay labiit. Imbag, tanagmayat kayo matlang anayag dito yung ospital, chairman. May imbagan kayon. Saan pa'y? Saan asim maya at tirik nayaw? Saan? Alakot, agpaimbag kayo nga at iti husto May ikawa kami, iti kaawan nyo iti barangay hall. Dito yak pa'y ospital. Kayat ko dito Good morning! Kamusta kayo, chairman? Ay, nakapsutak, anghel. Ala! Anghel lata, tiyawag yung kanyak. May isa kang anghel ngintin nagtilangin. Ala, sige man langan. May saak nga anghel. Atoy, agtumar kayo manan iti agas yo, ha? Nurse, napay ngay anak kakaputi kabutan. Tarimaanan nyo gayam day ta face mask yo, ha? Diyok ikata na. Excuse me, nurse.
Anya day jay, madam? Ado ka di mo tinaka-confine dito'y positibo iti COVID? Ada ka isang sangpet nga inasistaran mi itay. Iso hakas to iti suot ko ita. Ayusin nyo day ta face mask and face shield yo ha. Diyok ikatan. Kabayatan ti kaadayo pa ilaang diti ospital. Kasi to iti suot ko ta frontliner rak ngamin. One nurse, Ayan ka din ni kagawad Doming? Rimor labiit. Kasarita. Mabalinan ni chairman ti rumor diti ospital. Anya? Rumara ka. On chairman, tani. Ay, sa anak pa yan na imbagan. Gituyak lang. Ay, sa anak to na makakita iti ang hil no agawid ako. Anya? Kuna ni Doktor ayawid kayon. Itamot lang. Isungay na si kaso ka, unti pa naka-discharge niyo. Ay, manyak. Hagpaimbaga kiti gusto nito eh. Ang tatang, adda na tayo iti COVID di tabangin award. What? Isong agawid tayo. Ano COVID di tatang? Ano COVID? Ay, pira COVID. Doming, mabali namin. Damo ko na ti agudong. Manipod nalpas ti isikyo. Kas jay pa, itinay matangak. Anyat na matangam. Apay, adapay lang checkpoint. At daw ni formado ka nagiti checkpoint. Yung sanda namang sitsitar. Kita andala ang ti distancing, kano damot la protection ng ti pasayeros. Ay, nasaya at nulumakay malangan ti sitwasyon. Medyo. Kat na tanda ni pasig mo na senior tagi dyan nakaluganak. Grabe mo ti gulo tagi dyan. Apay aya. Magsiko na a priority da. Dandaan ni awan ngerod ti maluganan ta mabilang lang mo dagi ti mapalubusan ng biyahe. Sora dyan. Priority act na senior act. Magsiko na. Tirigat na. Senior damot amin. Agpapada da priority. Anya? Makatitilang da. Nakaariwawa da. Kung naman tukak, ano da naman nag-ijayo. Ay, una yan. Imbag man ta nakalugan ka pa lang. Una, tanawayamot gilugan. Saan damot anak ako paramin? So nga da nagtugawak. Imbag tano di ka nakigiddan ka dagi jay senyor, mga numasip nga tankan. Sigurado Hangam, aguray ka. Anya mo ti ginagara dagi jay senyor. Apa nagigiddan da nagudong. Andan sa dinarayan da apaskan ti para da senyor. Aya? Kaano malimitaran sapay lang ti bisita. Awan pa'y dayta o ka-okasyon. Andan. Basta dalat na distancing kan naka-face mask, kan face shield dagiti dumaray. Aya? Nagsikuran. Saan na mabalin na saan tayong agusar ka kita protection. Iwas COVID na kanayan nariga tayo. Uwan matkit di Ang naging senyor na nakalugana. Awana na ita face shield. Anya? So, delikado daging dyan. No, danaylaw ka na ko ada positivity COVID. Maakaran na di na oras no kaskasanaw. Annadlat nga rod. Umadayo iti umong dagiti tao. Dakas, wino maipari ti agu-umong. Talaga. Isa, nagbakasyon lakit di dagitay. Apa nagkatawa ka ngay? Malagip ko ngamin ni Apong Andang. Idi saan pa'y unay grabe ti kabaw na. Anya mo ti malagip mo. Gaputa kaadwan na nga agkabaw ket saan na nga amot mabsawg ada nang rabak ka ni Apong Andang. Imbaga na asaan pa'y anangan. Idin to takalkalpas na launay. Kat, anyat naganap dyan ang rabak ngay. Nagkatawa Tapod nung adan kabaw ni Apong Andang. Gaputa nangan manin. Kasta aya. Ay, sige ka ni agluto akpay. Agistorya ka lataditan. Na.
nagalasan. Pinanawan na ko. Din to tagis istorya pa lang. Wala na anusan mat ni Rosa makinistorya kanya. Pang break ko mo't lang ti kanayo na panagsursurat ko ti panakistorya kumakin ko na. Yung dinak mo't lang mawata lang. Bagpaylo makarana iti senior citizen na mapanagdistor niya inasak ka. Tadumngag na iti istorya. Ore na saan na ko napagawi dun. Tais istorya akla kaloy na. Pag-aayat ay iti bakit kanlalakay ti makinin istorya. Dahil ito timas na. Nakalakalpas na tawa na kaldaw. Tuglip padagos ti payaw. Pagusto ka. Tanodyak mapagustuhan na iti arik na. Sigurado. Awan tumatlat agsusurot na may surot ka. Meeting ka no dagiti senyorin ton malam numigat, Chairman. Papaipaskil ni nanang ti pakdar ka dagiti senyor. Ay, Wayne. Ipaskil yaw di daot po. Tapno nalawag ang mabasa dagiti lumabas. Uy, ija talaga ti pangipaskila kiti dayto. Ket di makabasa, idanon danto ka dagiti lolo ken lola da. Makamuritan. Basta damay sagana a merienda dagiti mabisig. Umad-ado nagiti pada a senyor. Umad-ado tag senyor ngamne. Dandan ni awan sa amutin ti matay a senyor. Wan nga ro. Sapay naisem da pa'y murlangar umwar. Nagiging dandan ni saan na makaipag na iti chinelas da. Awan sapay kiti ti mayat a matay ah. Tadalakit basit sa gubanit daket. Pay taray da adagos iti doktor in ospital. Uy, may sapay reta. Awan sa ti mayat amatay. Wayne, danda ni amin kat kayat dati makaala igi sa nga gasot a ribo a pisos maipaay kadag iti matay makaabot iti sa nga gasot at tawin. May sapay na ito nga issue. Agasem ka na gastos ti gobyerno kadag ita senyor asanda kayat ti matay. Ay, Wayne, kat adapay nagkuna aday tati makagapo nga iti damo dagiti senyor ti umuna ang babakunaan ay salbag. Ado ti isi armromar. No di man makapasuron, makapakatawa pa higit din. Ay, agulimag kayo. Agtugaw kayo man na. Ulimag. Saan tayo pa ilang agi-istorya? Denggan nyo to ibagak. Aguli kayo matgaminan ata marugyanan ti meeting. Kastaman kumari talain. Anawaem dagita kapada a senyor angak-ngak la angak-ngak. Awan sa timangmangnag da. Kabsat batnang. Wayne. Talaga nga awan mangmanggag da. Takaaduan kadakwadan tinagtulang. Hay, apo aya. Tidakos na. Ay, shush! Agulimag kayo tagmi-meeting tayo. Wayne, ulimag! Ay, dapat. Ay, kabsat supay. Ayan tayo listahan ti asyenda. Anya listahan ti asyenda ako nam kabsat ba't agenda ko nam Aya. Ay. Ay, kas iti apelyidaw. Narigat nga ibalikas. Mr. Batnag Yotirorios.
Ay, awanan supeng. Tulang amin ang dagita kapada tayo asinyor. Alawan, bayan tayo pa ilaang dagita tulang nga ginistorya. Nataangan damat nga minan, isong agtutulang dan Agsubli da paikit din nga ubeng. Day, tangarod. Katnay. Aglablabas ang dagiti pada ang nataengan, tas andan ang makaawat. Pakiramramanan tayo matlaeng tagpapada tayo kat nga ruden ang nataengan. Sana ya, pada babakait kan lalakayan. Hala, uray daguli dagiti kapada na senyor. Awan maramidan tayo Talaga kas jaydan. Kastate ko na ni Rosa. Iso nga, ahanos Imbag ta sa anak ngemmay. Na, taapay ko manimay ka. Siyempre, siya ti kaurnusan pa ilang iti panagpampanunot. Sa anak pa yung umubing. Nagsao? Ay sus, di kan kumuntra makita punumay. Kita man datalain kan batnag. San kahit nga dakabaw na gajayan, palalo. Ay, unan nga agpaisaw. Tano da duma, masiputak ni kakabatnag no dahi tay agtabakaw. Baliktad no kuala kay. Ta saan mo't aje pagsusupan ti isubod na do di ka di adda apoy na. Ay, isumot lakas la na sinsine di subil na. Takasan no kat baliktad mo't nagtabako no da duma. Mala, mawawatan tayo na. Okay, wangay ama niya ti nagmimitingan nyo ngay. Ti kayat da, bingbingayan ka no, jay kwarta nga da jay. Anya? Ay, sana mabalinday ta. Ay, day talakan na yun ti bagbagada. Nala, awanton day ta. Iso nga ron timbagak. Ay, po, nagrigat da makaw-awat. Iso da jay, mapukaw lang nga ron day ta 1%. Anya, mutlat nagbambanagan ti meeting yung ay. Day jay, agbayanihan tayo Ipakita tayo kadagiti agtutubaw kan kadagiti agkabanwag. Nga, adda pa'y lagayam sirbi tayo. Nga oray lakla kayo daan bakbakatan tayo. Makatulong tayo pa'y lagayam iti barangay. Anda dito yan, tayo deliver ti sa string nga uniformeyo senyor chairman. Kastaya. Dahil nakasupot, iti dakla prostate. No, ada umay, di pa'y layaw awat, dagiti uniformida. Takitaan pa'y anaimbag ni Sofeng. Ay, sayang. Maudi nga ta napadait tay jay. Awan 21%. Iso ti imbaga kay di may itay. Masapol ang makita no husto mo't lang tinaramid da. Tanusan, mabalin tayo apindingan ti bayad na. Ibaga tayo iti barangay treasurer. Kastaya. Una, masapol husto amin narukod. Kang runaan ti design na. Ay na! Bagay ko! Supay ko! Magbagay ko! Pag-iso talaga, maripuga. Ay, da kayo nga ay. Gusto mo't lang nagatarokod, kadagita imbada siya sa likaw. Apa gusto kanya, kahapaw makaaramak manenjam. Kanyan day tabatnag. Di ka man nagpangpangas batnak. Mas bagay mi ababae ngam sika, iso adi ka agpalpalastong. Sirigan nakman, mas bagay ko ngam sika. Di ka man talid. Tungkot pagimunan nakgila kay Mau. Ay sus, ba't nagaya? Ika ka di pala nadidigra. Kanayon amak nagkano inariman ti pagsasaritaan. Abakan na kanila kay ko Alawain! Unain! Taisot na kiasawaam. Ang aklo naman, hustuak. Aminim ka din.
adayo ang natartarakiak ngam nila kay Mau. Napan man ay, sasaya. Ay, ba't nagaya, husudaytan? Agpada kayo lapalawas. Ay, Maritalen, di ka makibinuladas di tata maabak kalaang. Kan, adda na tataar, ngam di batnag, kan oray nila kay Mau. Nay, nasinumot na supay. Dahita sumungan. Siya, ti katatarakyan. Iswa di kay agriklearing. Oh, no. Oh, anyat makunayaw. Ay, agmerienda kayo lata. Agay, padakalan lakay. Oray ta kayo ababakay. Oray ta sakti agbayad iti amin. Ang ma-order tayo dito yung store ni Bakit Puga. Ay, unay kan si kabat nak. Kanayon mat lang nga ibagamon asi ka tagbayad ti nagsasangwan tayo. Kutno, binayada kung tada imbati nila kay ko itay pimanaw. Ay, adamo gay. Unay, Kabayadan mo gay. ang yati binayad. Ay, sos, katlo ka bayad ko launay kan ni Puga. Aniya, di ka man, binayada kaon. Iso ay pa'y sublime di bayad ko. Makaamu kami kinilakay ko, takaw awat mi ti pensyon may. Ay, sos, sa akon ko nagtumay. Sak, tiya gastos. Da kami, kinilakay ko, tada kami tinagawis kada kayo nga agsasango tayo dito, oy. Ay, sos, sak ko nagtumay. Nabayada kon. Sikat, imang peso bleja imbayad mo. Nek, kutno. Ala ka din na, ala ka din. Para maminsan laing matasak itatiyag penom. Ay, kumadri po ka. Isublim man langan atay kwarta ni Kabsat Talain. Nadubli nga mintibayad tayo pagsangsangon may guide. Na! Nagkunaan na dublay! Kung nagkunaan nagbayad kayo, kung saan pa'y bay? Aniya, kat na inyawat ko kang katay na bukal alimagasot. Di mo to pa intati supply. Na! Nagkunaan nagbayad kan? Na, yan, tinbayad raw. Ay, sana nagbayad ni Kumari Talain. Ang amsak, tinagbayad, kumadri po ka. Ay, sos, di kayo man mangsikap. Da kayo nga agat daga. Awan pa ila tinayaw. Awat yung kanyak, itibayad dahi ta nagsasangwan niyo. Anya, kat napanan nga raw tayo limagasot a pisos kon ngay. Katsak, sa nga review pisos ko nga ay. Ay, awan! Awan! Ano? Kabaw kayo adwan! Pumanaw kayo, dito'y samot istorte apo ko! Re. No, agkabaw kayo! Kakabawan nyo kitin, dahi tayo tagkagayaw! Basta awan pa'y tinagbaybayan! Kwartak, dahi tag igamam alimagasot. Ay, wine. Igamamat gayam da kita iniawat mi anabukil. Ay, awan! Awan! Nay. Kwartak na ito'y! Di yuman pagkakabawan to'y kwartak! Nay. Oh, nay, nalpas kayo! Pumanaw kayo! Sikat ang kabaw! Ay, awan tinyaw, awat human! Ay, pagkakabawa! Hulimat kayo! Hulimat! Hulimat! May sabay sa tagsao. Siya, agpalawagak, chairman. Ay, ay limagasot a kwartak po ga, isublemaon. Sa nga ribo a pisas ka, di mo pagtatakunan sikat po ka. Talaga saan kayo makawawat? Di kayo maanawa? Dagita gabi na dua, agkabaw dan! Ay, sikat ang gabaw. Isublemon kay kwarta! Sabar din kayo! Ay, bukwa, chairman. Hiye. Ika, may sa tagsao. Tapno maawata ket maornos kayo. Hawanin, talagang ubing kayo. Nagsubli kayong ubing, nagsulping kayo. Ket, anya nga itinaglawagan ti Riri dagiti talo nga agkakabats. Dayjay, pudno
Anagyawat dagijay pada senyor iti kwarta. Oh, Ta nakita di apo ko ni Puga. matlagayam. Tirigat na, ngaw-ngaw mo't ang ngaw-ngaw ni Puga. Ibaga na kwarta na dagijay. Ay kat, agkabaw mo tamay san Ay talaga akastan. Tako na di apo ko na, anapanagnakan nan ti panagkabaw di apong na. Oh, matlagayam. Pamanagnak kanon day jay. Saan na nga mo ti mabsog. Kaan kanu akan. Na, Sa inton kwan, ibaganan to pa lang adida imbatyan iti kanin na. Asaan da pinakan. ay talaga amapanan, gusteng. Agkabaw mo't nga rodan ni Puga. Isong, umadado. Umadadon tiyaw awirin dito nagbugsudan just kay. Anyan arangrang dagitag dudupudup alalakay ken babakay. Kunyara, kikimatan na kita nalabaga tsali ko na. Anya kikimatan mat nga ibagbagamon domeng. Kasta ti ko namot na kita babakay. Kikimatan kano tinalabaga abadaw. Iso ali kag barbadaw tinalabaga no panagkikimat. Ti amok kat jay sarming ti makimat. Isu nga abungan dadagiti sarming dan no agkimkimat. Karaman tinalabaga. Laglagi pa na ta. Ay, nagadulaga ta pamati idi ugman. Andakin ka no di ka mamatay. Basta kasta ti ko na di apong ka. Ay, ala, dume. Tam dagi jay alalakay Ha? Agsiselfie dan. Kunam mo lan nagkaburanan na nalabaga abadbadon dagita naglalabaga at tsaltsaleko da. Ay, limmo kailat kubed nakataltalikdan. Anyan. Kundi umay da tumulong, ngam saan da mo tatimulong? May dalaang, tapno may suot da mo, lagi tsali ko na. Awan, nasayaat, anag tungpalan, nagitay, nataangan, asaan na nagsarsar ng alagrik-rikyar. Ah, Isardeng mo pala day tagsuran. apay, Inta makilamay. Natayin ni Apong Batnang. anya, kat mo sinutsutil ko la itay malam. Wen, apaman ka no nakasangpot iji balayda, natumban. Interay di hospital, DOA. Kala, ay, anya nga ron nga, nataangan damot nga minang. Basta na, panawon dan ti mata. Dagi jay mat senyor tinatagtagainap ka.